Gikatakdang ablihan sunod simana ang General Santos City Van Terminal nga nahimutang sa Bula, Lagaw Road. Kagahapong adlaw Abril 19, gihimo ang ribbon cutting ceremony sa terminal building. Ugaling hingpit nang maablihan ang Gensan Van Terminal, kaya ni ining maakomodar ang mga biyahedor pasulod ug pagawas sa Gensan. Ang van terminal adunay nagkadaiyang amenities nga pwedeng gamiton sa mga pasahero. 60 hangtod 100 ka mga tawo ang seating capacities terminals, birding area, PWD-friendly facilities, breastfeeding ug first aid room, air-conditioned refreshment ug snacks area, libreng shuttle service gikan sa KCC Mall hangtod sa van terminal alang sa mga customers. Ang mga van mobiyahe sa mga lugar sa Sarangani Province ug South Cotabato. Nagpasalamat si General Santos City Mayor Ronel Rivera sa management sa usa ka dakong mall sa Gensan nga maoy nagpatukod sa terminal ubos sa public-private partnership. Ang seremonya gitambungan sab nilang LTFRB Regional Director Paterno Padua, KCC Property Holdings Incorporated Chairman of the Board Chansu Lam, CEO Arvin Chan, KCC personnel ug mga van operators. Ang terminal gikatakdang ablihan karong Abril 25, 2022 ug mag-operate gikan alas 9 sa buntag hangtod alas 9 sa gabii. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.